May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ano sa kita karon sa tong YouTube channel. Welcome sa mga subscriber o sa nagplano pa na mag-subscribe sa ato ang YouTube channel. God is good all the time. So atong naisgutan sa last na nga topic mao ang Flores de Mayo nga anaa ang pagdebosyon o paghalad sa mga bulak ni Mama Mary o kini usab mao kini ang usa nga gi-introduce sa atong mga katsila sa Pilipinas o sa ubang mga kanasuran nga atong nasaylan nga si Constantino usa sa unang nakonberto tungod sa krus nga nakaplagan niya nga nahimo siyang Kristiyano sa iyang kabantugan. So the first Roman emperor converted to be a Christian. So karon atong pagahisgutan ang balaang Trinidad kung unsa kini. In His time, He make all things beautiful. In His time, Lord, please show me every day as you're teaching me each day that you do just what to say in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May each day a song I have to sing be to you a lovely things in your times. So, atong nasayran mga kaigsunan ko ni Kristo nga ang balaang Trinidad adunay tulo ka personas ug usa ka Dios nga naghiusa. Ug in His time nga ang God the Father, ang Amahan mao ang Creator, ang Anak mao ang naglukat sa mga kasalanan sa kalibutan ug ang Espiritu mo'y nagauban kanato, nagdasig sa atong kinabuhi bisan pa man luyo sa mga problema. So ang Amahan ug Anak, Espiritu, tulo ka personas, one God and united one. Nagka-unite sila. So diha sa atong pamilya, kung nagka-unite ang atong pamilya, anaa ang balaang Trinidad. Kung anaa ang gugma o kaluoy sa matag usa, anaa nagauban kanato ang balaang Trinidad. So unsa man gyud aning balaang Trinidad? Ang balaang Trinidad mao kini ang gisaunog sa unang Domingo gikan sa Pentecost. O usa kini ka piyesta sa mga Kristiyanos nga sa kadungganan sa Trinidad. O ang balaang Trinidad ang panaghiusa sa Amahan, Anak, Espiritu. Ang misteryo sa pagtuo dili mahimo nga hingpit ug masabtan pinaagi sa hunahuna sa tao. Usa kini kadakong misteryo nga God the Father, God the Son, God the Holy Spirit is one. Usa lang. So maglibog gyud ta pag-ayo sa atong mga tawhanon nga hunahuna. Apan kini usa ka liyabi o doktrina sa Kristyanismo nga ang misteryo sa Trinidad nagpasabot nga adunay lamang usa ka Dios. Bisan adunay tulo nga managlahi nga personas, ang tagsa-tagsa ka personas sa Dios ug ang usa lang ka Dios nga nagkahiusa sa hingpit nga nag-usa. So sa ato lang giingon nga diha sa atong pamilya kun anaa ang gugma ug kaluoy, anaa ang balaang Trinidad. Kun diha sa atong
katilingban, kung ang gugma sa pagserbisyo, sa pagtabang sa uban, sa kaluoy ngadto sa uban, noon adunay makita nato nga nagkalisod-lisod, ilabi na karong panahona nga naa kita sa COVID, nga atong lantawon diha sa atong katilingban, kung kinsa ang nagkinahanglan pag-ayo sa atong serbisyo, sa atong pagtabang, sa atong kaluoy ngadto kanila. So kung ana-ana ang gugma ug ana-ana ang kaluoy, nagauban kanato ang balaang Espiritu, ang balaang Trinidad nga Amahan, Anak, Espiritu. So mga kaigsuonan, karong Domingo ug mapuhon mao ang solemnity of the Most Holy Trinity. So atong pamalandungan pag-ayo diha sa atong kinabuhi. Kung anaa ba ang balaang Trinidad nagapuyo sa atong kinabuhi. Sometimes makalimtan nato ang Holy Spirit. Gawas lang kung manguros ka in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kay naagid na nag-uban sila. Pero asay sa atong pag-ampo, makulang nato pagsangpit ang balaang Espiritu. So, og nasayod kita nga ang balaang Espiritu, kung makasala kita, walay kapasayloan. So atong paningkamutan nga dili kita muhusga ngadto sa uban, kay kini ilabi na kung ang tao anaa nagserbisyo siya, ilabi na sa atong mga kaparian nga atong husgahan, atong makita ang ilang mga sayop nga gihimo apan wa nato nakita ang ilang sakripisyo, ang ilang gugma, ang ilang kaluoy nga gihatag nganha sa mga katawhan diha sa parokya. So atong paningkamutan nga diha sa atong parokya anaa ang balaang Trinidad nga nagkahiusa sa tanang mga buluhaton diha, sa tanan nga mga nagserbisyo anaay kahiusahan, kay dili gyud nato kalikayan anaa gyud ang mga silos, kay bisan gani sa unang panahon naglumba gani sila kung kinsa ang duol ngadto sa Dios. So pero ang Dios na nagpasabot nga walay labaw kanato, parehas sa tanan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong paningkamutan nga sa atong kinabuhi nagapuyo kita sa balaang Trinidad aron usab ato kining magamit nganha sa atong panimalay. Kay labi na karon sa atong panimalay nga yahay na lang tag busy og dinukuay, duko diri, nahibong lang tag nganong nagsigig dinuko kay nagsigig di ay o gunit sa cellphone, o mao na atong paningkamutan nga butangan nato og oras ang cellphone, kay ang cellphone maayo kung ato kining gamiton sama niini nga among gigamit para sa YouTube. So okay kung atong gamiton. So diha sa atong pamilya atong paningkamutan nga ang Amahan, Anak, Espiritu nagkahiusa diha sa atong gugma, sa usag-usa ug sa atong kaluoy diha sa usag-usa. Dili lang kay maluoy kita sa atong bana kung maayo siya, apan kung dili maayo ang iyang binuhatan, iniglect na nato. No. The more siya nga nagkinahanglan sa atong kaluoy aron madala nato siya balik ngadto sa Dios, kay mao kanay atong obligasyon isip asawa, isip bana, isip mga anak diha sa pamilya. So mga kaigsunan ko ni Kristo, atong paningkamutan nga ang balaang Trinidad anaa sa atong panimalay aron usab kini madala nato diha sa atong katilingban ngadto sa atong parokya ug ingon man sa atong nasud Pilipinas o sa tibuok kalibutan. So sa sitwasyon nato karon nining COVID, dako kaayong kadaot sa ato ang hunahuna sa atong pagtuo sa Dios, apan lig-unon nato ang atong pagtuo ug motawag kita sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu aron ang usa ka Dios maghiusa kanato sa gugma ug kaluoy. So atong paningkamutan nga mangayo kita
kapasayloan sa Dios, mubalik kita aron makunik kita sa balaang Trinidad. So, happy Fiesta sa balaang Trinidad. O maayong buntag o ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel.